Kaning silip dira oh. Hoy! Hoy nga na nagsilip ka dira. Silip ang kadira unsa kawatan ka no? Silip ko dilip oy. Hoy, unsa man nay mo hanggi tanaw-tanaw dira o nga naghupo-hupo man ka dira. Naghupo ko diri kay gisilip na kog laba ka diha kay Ngano pa itaon man ko nimo? Kinsa man ka kailan nimo? comment biya ka dito sa Facebook ha ni ana ka nga pasilip naman sa aking bahay unya Ay, payakap pod. Di og nakita ta ba ka diha di yakapon ta man ako. Wow, ngano man na ako kailan sa imuha? Gawas dito unsa ka? Pa-comment din karon masuko. Alang ano kay Facebook raman to, unsa man to kay count me in naman to. Nga nga man hidyo di ka sa akong balay. Iya mamagani ka nga. Unsa? Hindi pa akong bahay unya. Oh, bahay oh. Unya payakap sad. Oh, Unya karon og samtaw na yung klaro eh. uy, uli dito no, unsa man siya nasaag man tawhana diri. Pasingin na naman ninuta nga manilit. No, unsa?